Bantog kay dako kami bayron man sa kurente. Sige mo ka daw TV dai dire. Sige ko na, sige mo kay Magagko na mo, sige mo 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 to sa mo ha. Sige mo kay may pano, katiman ko tayo. Magagko na mo, babadyo mo mo. Sige mo ka daw kay Neil. Okay, sige. Ano ba kaya ko kay bayron mo sa kurente? Sige mo ka daw TV ha. Ay TV ya. Sipon. Bayron mo sa kurente. Nako kay bayron sa kurente. Terus na sunod na. Sakya. Kamuhay,